Paita sa kong uyab eh. Nadagi sa pasalis laki. Iya dyan kong isa likway. Paita sa ni mga laki. Ibawag sila nga uyab mi. Ang uyab ba ni hapon? Paita. Kita na kudugan. Bawas-bawas na niya ta. Karon mo ako'y laing buhaton. Mamungkag kong relasyon. Tanaw na to. Kung kinsay masakitan. Wapong sa ko. Bawas-bawas lang. Dili na, love. Busugan ako na. Inom ko sa tadara. Payag ko. Busog ka? Busog ka. Dili, Ulot love. ng puso gini mo eh. Busog ka ayo ko eh. Salamat ka sa pa-barbecue, love. Ay, naon. Sunod na, sad. Yung sa uyab mo tagon eh. Yun agad lang. Ganahan di ko mukhaon dito, love, kay kanang lami kay ilang sauce. Oo, nindot nilang sauce eh. Murag yung sauce. Kapit na nga tong minutes sari. Minutes, sari. Pila na lang ka minutes. 15 minutes lang para sa tong minutes sari. Karon, ang hour sari natin. Ay, sari. Pasti lang. Ay, sari na dahil nataron. Hour sari, rasa. Yung second sari na to, sa balay. 16 seconds no, ano no? Nakalimutan akong seconds. Tapos pasensya kayo. So, yun, kalimutan na. 16. Sa nagsunod, dalon hapon ko na dito. Ay, simple. Ya, ako gidi mo. Laki siya mo kinabuhi. Ay, syempre, ikaw rajud ang laki, ang bugtong laki nga, ikaw makapas sa malapit kong dugan. Yung Ikaw sa bugtong itik nga nakatumpak kinapok kong bahaw. Oo, Jud. Lagi, tanaw ilaw mo. Bukod pa niya. Ay. Tay mao mo nabihanang istrikta kayo. Yap. Napay uyab. Lambing-lambing pa. Karon mo, bubaos ko ninyo. Way relasyon di mong kagon. Mun kamoy na kaingon mo na din ha. Baos na ta. Special juga para sa kuha. Dapat nga na, pirmi na ha. Dapat palit daghang barbecue gyud. Sa akong kagon. Nami kilang laki lagi. Kinsa man na? Ay pagsikin-kinsa, pahingin mo ba kinsa-kinsa? Ibaw ba ka? Iyong pasali ka na ako, nga ako rin laki si mong kinabuhi niya karon na naman. Uyab bro. Wa ko kailan na love. Uyab niya niya. Palaom ko mayo. Bay, uyab mi. Do pa kadlo mi nga uyab. Sas. Kinibihan na palaom. Ikaw ako ray ang laki nimo. Ikaw rajud love, wala jud ko kailan na niya. Sabi na, kanang ko sa mana. Kailan na? Ang nga na niya chin-chin. Kung tiyan na kamay, di ba bakbay? Dako ugas na mihala, mga may barbecuehan. Ganahan kasi sa mga sauce. Labi-labingon ni kam sa naay sauce. Lagi na ko bay karon bay giba ko pa nagpagkaon. Kasi sa ikaw tay gurdigir ka. Bay ayo ni bayan na bay. Bay ayo. Kinsa man ko kailan mo? Paus na ko na. Pawabi. Rapid eh, mo lang. Lab. Basig mangita kag lain lab ha. Uy, shit. Hayag kay ko kaugmaon nimo, di na ako mangitaglain. Lab kay tika. Salamat kay lab nga. Di gid ko nimo biyaan. Kay ikaragay akong mahal sa kong kinabuhi. Siyempre, uy. Ay. Sa ko ni mo gibuhat ako say. Naibaw ba ka say? Nga sa kadugan na natong relasyon imo ring pulihan ning patikig naong. Ako kailan nimo? Sa akin. Ayaw pa kinana. Naibaw ba ka say? Sakit kini mo gibuhat ako karon imo nga palaong mo nimo tumalang rin ako. Sa ba ko ni kuan lab dahil Ay ko kinana. Ako kailan na love. Dugay na kita naguyab. Duha ta ka tuig naguyab imo ko nga naon, imo ko ilisan na nang murag bungot sa talong. Ikaw mawala. kamo na yung magkuan na lab. Di lang wala ko'y gusto ninyo. Love. Ako kailan niya? Ayaw mong tawag lab. Kamu na diya. At na to. Malipay ka? Nilakaw na kung gwapong uyab. Ibungkag ni mo among relasyon. Ha? Animil ka? Boss man eh. Kailan na ang sitwasyon. Boss kinabuhi. Ako itong relasyon. Nabungkag man tungkol sa laki ni kamusan. Dihan na ka. Wang, naigo ko sa pak nilas da. Pulos man sa nilas sa panghapak. Ay, lambing kay gikan pa ng gawas kanipaan sa may mutan.
Pero Jack kay gikan. Salamat lagi mo mga lalaki ha. Ikaw ra lagi lalaki sa akong kasing-kasing. Mao gani kanang nga mao bitaw na nga ako daghang ko gipang regalo nimo kay tungod nakita na ko nga ako ra mo kadyo lalaki ka. Ay, uy, ikaw ra. Uy, Sabi kanya nay lain. Sama na imong gibuhat nako. Itong ginana ah. Naibaw ba ka? gara pizza mo ka. Uyab na ko ni bay. What? Gipalaon na ko ni Mayana bay. Usayap. Gipalaon ko ani niya. Kisam niyan. Ako kailan na uy, kinsa ka na siya. Usa mo kayo. Wa ka gina limot ka sa kwenta sa akong gihatag nimo. Hindi kang Hoy, usay kwenta ako na palit ana. Asa garilo karon pa og gihatag ko. Kini bay hana bay hilig ni mga bagay-bagay. Pagay. Bago mo ko naghatag din. Ariusay. Asa ni katinuod ha? Ang putay mo jud ko kay bawa na unsa na ing Dili di ako relaki mo sige na kay sa kinabuhi di. Ay, ikaw ako mo yun. Unang laki na niya. Uyab yung minigyan. Kumaon na imo de kung gibinuang nga ari ni regalo Ay, karilo. wa ko kailan itaw kana. Dili. Di na siya maging anak kung Di ba ilo lang ko naman laki nga usa ka pisot? Di ba ilo lang ko naman sa laki usa ka pisot? bulgar ha? Bulgar ha? Ha? Ari ni ako gipagregalo. Ako man ni di ba ni mo ha? Nakita. Ha? Doon na kay kanhi. Doon na kay mga uyab na yung wani mo gisulti nako. Wa ko kailan na kinsa na asa nagikam planeta. Wa ko labot kung kinsa na siya. Importante ako rin ko akong regalo. Wala ka na. Animal ka. Wala ko ka mo reaction tungod mo.